Maayong adlaw kanatong tanan mga pinalangga nga mga kaigsunan. Laygon kayo ang Dios. Niya nasab kita sa mga pagtuon sa mga leksyon ining semana ha. Ang atong leksyon naguluhan og sharing the word. Atong ipaambit ang mga pulong sa Dios. Atong ipaambit. So sa dili pa ta magpadayon mga kaigsunan, ako mong hangyoon sa pagampo labing gamhanan ug maluluyon nga Dios tabangi mi sa pagsabot sa imong leksyon aron nga amo kini Ginoong i-aplikar sa among tagsa ka kinabuhi ug magakinabuhi mi nga malipayon diha karimo. Salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. By the way, sa di pa ko magsugod gyud, ako ding pasalamatan ang akong mga higala, ang akong mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong sibya sa Facebook, sa atong mga programa, no? Na natay gi-build up karon nga YouTube, no? Channel. O sa dili madugay bans tabang sa Ginoo ato na nang i-share kadto sa uban pod. Dayon sa Iglesia sa Tigian, daghang kay salamat no atong Sabado nakahimo tas pagsimba diha. Salamat pod ni Nanay Guarin ang atong ah, usa sa mga banggitang nanay diha sa Iglesia sa Tigian, Tigian SD Church. Nga siya gyud nagdonar sa mao nga luti og salamat pod sa tibok niyang pamilya. Nya dito atong Sabado naga blessing ta sa iyang panimalay, no? Ang iyang kibali balay ihanang gi tapunan na iyang balay duol sa simbahan. Nya nang Sabado ningon siya nga, pastor ni padulduol ko diri kay matigulang ko din ako kalakaw. Nya dinhi na lang ko sa pantawan magtambo-tambo sa simbahan, maminaw sa mga wali. Unya mopaduol gyud ko kay gusto nako nga ang ako nga pag-alagad, ang ako nga pag buhat sa buluhaton maduol kanunay, no? Madasig ko kanunay sa pagsuporta diha sa buhat sa Ginoo. Nay Erlinda Gorin ban sa imong mga kabataan, mayong adlaw kanyang tanan, no? Elder Fernandez ug sa imong panimalay, Elder Marino Duron, no? Ang atong second elder ug sa mga kaigsunan nato, mga Tano family, mga Balios family, mga Tumutod family o mga Balaggusa family. So daghan kaayo nga mga kaigsunan nato diha. Atong Sabado nalipay kay ko no sa ato nga mga kadasig ug suporta sa buhat nga atong gipakita. So sa tanan nga mga kaigsunan sa distrito sa Divins Lamar, sa Margo sa Tubig, salamat kayo sa inyong pagsuporta sa buluhaton sa Ginoo. Taghantag mga habiling kalag nga atong na duso sa tiilan sa Ginoo. Daghantag mga care group, daghantag mga Bible studies nga atong gipanghimo taliwala sa mga pandemic karon nga atong gisagubang apan kanunay gyud pong nagabubo ang balang Espiritu Santo sa iyang mga panalangin sa matag usa kanato. Una nga kita nakabuhat, no? Walay paghubas ang mga panalangin sa Ginoo. Sa diha nga nagka-pandemic, nagkadasig ang atong pagtuo sa Ginoo, nagkadasig ang atong pagpangalagad, nagkainit ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga panalangin sa ning naapod tay mga pandemic, no? Aron nga diri nato madiskubre ang ato nga mga buluhaton, ang atong mga talento, ang atong mga gasa, atong ma-develop para sa pagsuporta o pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Una nga daghan pong mga pagsulay. Ang yawa mubabag pod sa ato nga mga tinguha nga kita makahimo gyud sa pag buhat sa iyang buluhaton. Daghan pod siya mga pamaagi nga iyang himuon aron nga mablakingan ta nga dili dayon ta maka gitawag og makapadayon sa tinguha sa pagbuhat sa iyang buluhaton, no? Mo nay trabaho sa yawa mga kaigsunan. So nining simana ha ang atong leksyon naghisgot og unsa? Sharing the word, ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Atong ipaambit. Og nganong ipaambit man?
tungod kay mao kini ang atong buluhaton mga pinangga ko nga mga kaigsunan. So atong tun-an ang atong leksyon pinaagi sa kan what does the Bible say? Pangutanan ni siya mga kaigsunan, no? Unsa may giingon sa Biblia? Unsa man giingon sa Biblia igsoon? Unsa man gining ah, giingon sa Biblia may tungod sa atong ah, gisgutan sa atong leksyon? Ang Biblia makaigsunan kung nakabantay ta, naa na siya mga symbols, no? Naa mga parables. Pero karon maghisgot ta mahitungod sa symbols. Ang Bible makaigsunan giingon diha, the Bible is the light. Ang Biblia mao ang kahayag. Sa Salmo 119:105, the word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang Biblia kuno ang pulong sa Ginoo. Mao ni siya ang lamparahan sa mga tiil ug kahayag sa atong mga dalan. Mao na mga kaigsunan ngo, kung naay kahayag mga kaigsunan, secured jud kay ang atong kinabuhi. Naay kahayag, secured ang atong kinabuhi. Wala tay kahadlok, wala tay kabalaka, ang atong kinabuhi makaigsunan malipayon. Kay naaman tay kahayag. Halimbawa, naglakaw ta sa dalan, sa diha nga naglakaw ta sa dalan mga kaigsunan, unsay mitabo og ngitngit. Og ngitngit mga kaigsunan, dili ta kakita sa insakto nga dalan. Unya posible pa mga kaigsunan kay labi na karon nga ting-ulan-ulan, motampisaw ta sa tubig. Unya matampisaw ta sa tubig mga kaigsunan, paita kaayo no? Spotting kay ka, unya matampisaw ka sa tubig, padulong ka sa simbahan, padulong ka sa asa ka mo uli ka, bintanag mo uli, pero padulong pa ka sa simbahan makaigsunan, matampisaw ka, pating luuya kaay nato makaigsunan. So ang kahayag dako kay ni siya og kaayuhan mga kaigsunan sa atong paglakaw sa dalan, no? Kining atong kinabuhi sad naglakaw sa ta sa dalan ining kalibutana. Unya nangitngitan kini atong kalibutan, nangitngitan tungod sa sala. Grabe nga pagpakasala sa tao. Unya tungod kay nangitngitan siya sa sala, si Ginoong Hesus magkaigsunan nga mao ang kahayag, niingon siya, I am the light of the world. So sa diha nga kita nga mga magtotoo, nagabasa tas Biblia, nagatuon tas Biblia, ang kahayag magkaigsunan mudan-ag sa atong kinabuhi. Nga samtang kita magkinabuhi, samtang kita mga lagad, ang ato nga kinabuhi usa ka masidlakon nga kinabuhi nga aduna gyoy safety, aduna gyoy panalangin. Ang atong paglakaw mga kaigsunan, naglakaw ta nga naay gitawag kasiguruhan na dili ta mahitumpawak ngadto sa peligro og mga kadautan. Mao nay nakabintaha makaigsunan sa ato nga kinabuhi. Ikaduha nga symbol mao nga makita nato sa Jeremias 23 bersikulo 29. Sige ingon diha nga ang balaang kasulatan, ang pulong sa Dios gisimbolohan sa kalayo. Nga ang kalayo mga kaigsunan matud pa dinhi, is it not my word like as a fire, saith the Lord? Dili ba ang akong pulong sama man sa kalayo? Nagaingon ang Ginoo. O ang kalayo mga kaigsunan mao ni siya'y usa ka elemento nga grabe gyud ang iyahang power sab mga kaigsunan, no? Ang kalayo powerful kayo. Nga naman, gamay kaayong palito mga kaigsunan, makasunog. Ug naapay gingon sa Biblia, gamay kaay nga palito makasunog sa lasang. Oh, nya usa lang ka palito imong idagkot mga kaigsunan, maglungag ka. Unsay metabo, makaluto bisan pag pila ka kawa, pila ka kaldero ang imong lutuon mga kaigsunan. Kalayo. Ang pulong sa Ginoo sama sa kalayo, no? Dako kayo og potensyal mga kaigsunan.
Ingon ana sab ang atong kinabuhi nga naulipon sa sala mga kaigsunan, nasagbutan sa sala nga pinaagi sa mga pulong sa Dios ang mga sagbot mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Ang sagbot sa sala iyahan ng iyahan ng iyahan na nga i-consume mga kaigsunan. Iyahan na nga silaban, iyahan na nga kaunon mga kaigsunan. No, makita nimo na kanang ah, sa una uso ang kaingin. Karon wala na, no? Ibawal na ang kaingin. Pero kung makita nimo kanang mga mag-uuma mao mo trabaho nila, manglampas na sa una, lampas sila, mangguna niya ilang dauban ang mga sangbot. Ang mga sangbot makaigsunan, mga wala sab sila. Sa dihang dauban na makaigsunan. Bisag unsa pa na diha kakuan, no? Dako ang imong dauban makaigsunan, masunog gid sila tanan. Labi na og uga na kaayo. Mao na ang gahom sa kalayo mga kaigsunan, no? Daghang mga sunog nga nahitabo sa mga dagkong mga syudad. Mga balay na nga sunog. Makita nimo og unsa ang power sa kalayo. Ingon ana sad gisimbuluhan ang mga pulong nga walay limit ang iyang power makaigsunan, no? Kan-o niya ang tanan nga sagbot sa atong pagpakasala. Dahil unsa pa sa Jeremias 23:29 ang mga pulong sa Ginoo gisimbuluhan og maso o martilyo, maso man ni. Unlike a hammer that breaketh the rock in pieces. Mao ni ang word sa Ginoo makaigsunan. No nga ang pulong sa Ginoo, ang Biblia mga kaigsunan nga atong ginabasa maka nahisama sa usa ka maso makaigsunan nga mobuak sa mga bato diha sa mga gagmay nga bahin, small pieces. Unya ang Lucas 8 bersikulo 11, ang pulong sa Ginoo makaigsunan sama siya sa liso. Matod pa dinhi makaigsunan sa Lucas 8:11, now the parable is this, the seed is the word of God. Sa parabulo makaigsunan, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. So, sama sa tanom mga kaigsunan, no? Nga magahatag og kinabuhi og bunga diha sa gingharian sa Dios. Ato pong makita tong parable makaigsunan sa sower, no? Di ba? Unsa may gamit nga ilustrasyon ni Jesus sa pagwali niya sa maayong balita makaigsunan, gigamit sa niya ang ilustrasyon sa pulong sa liso, ingon nga mga pulong sa Dios. Nga sa diha nga siya magawali, sama ra pod nga nagsabod siya og mga liso mga kaigsunan. Ang liso mahatug pa didto sa dalanon. Ang mga dalanon mga kaigsunan, naapoy natugpa didto sa kasagbutan, na natugpa didto sa kabatuan, na natugpa didto sa mayong yuta. Katong natugpa didto sa katong liso nga natugpa sa dalan mga kaigsunan, nga ang dalan pit labihang bantuka, unsay nahitabo? Ang liso mga kaigsunan wala makatubo. Unya katong liso nga didto na tugpa sa kasagbutan, nakatubo siya mga kaigsunan. Ang problema lang, tungod kay ang liso, igo lang siya nakatubo dito, sa dihang nitubo na, gikumbayutan og maayo sa mga sangbot na namatay pod mga kaigsunan. Ang mao nga liso nga nitubo dito. Ang dito pod sa kabatuan, nga nitubo pod dito pag-abot sa init, namatay pod siya. Pero ang dito sa maayong yuta mga kaigsunan, tambok nga yuta, tabunok nga yuta, nakapamunga gid siya daghan, nakaani sila daghan, na ay daghan nga panalangin nga niabot sa usa ka liso nga natugpa didto sa maayong yuta. Nya kanang umaha makaigsunan nagrepresent man na sa atong kasing-kasing sab, sa atong kinabuhi. Depende kung atong gi himo nga ang atong kasing-kasing sama sa maayong yuta, no? Kay ang batuon mga kaigsunan, katong matong wakaagwanta sa mga kainit, no? Sa mga pagsulay man puto. Katong didto sa dalan, katong mantong naminaw naas pagwali ni Jesus, pero
wala nila dawata ang pulong, ilang gisampungan ang ilang dalunggan, ilang gisampungan. Wala nila dawata gyud, ilang gi-reject dayon ang pulong sa Ginoo. Balibad sila. Iwa nila tuuhis Jesus. Nya katong didto sa ah, ah, kabatuan, mao putong mga tao nga dali ra kaayo nang luod mga kaigsunan. Nakatubo ra unta, nahimo ra unta silang malipayon, pero niabot ang mga pagsulay silang kinabuhi, mga problema silang kinabuhi, nangawala po sila. Pero katong naas may yuta, walay sagbot, walay bato, humok kayo, tabunok ang yuta mga kaigsunan. Pitig yung paglambo mga kaigsunan sa liso, mga pulong sa Dios. Mao na mga kaigsunan kita karon nga nahimo natang dakong panalangin sa atong iglesia. Kay ngano man ang pulong sa Dios nga maong liso nakatubo man, nakaturok magmaayo diha sa atong kasing-kasing. Kay ang bato atong gipadaplin, ang mga sagbot atong gipadaplin, unya wala ginato balibari ang pulong sa Dios, no? Ato gyung gihatagag higayon ang pulong sa Dios nga makaturok diha sa atong kinabuhi. Nya unsa pa makaigsunan? Ang pulong sa Dios gisimbolohan po ni tinapay, no? Tinapay nga makatagbaw sa atong kalag, sa kagutom sa atong kalag ug makahatag og kabusog sa atong espiritu. No? And he answered and said unto them, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Unsa day mga pinangga ko nga mga kaigsunan? And he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. So ang nasulat na nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong usab nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Igsoon duha ang pagkinabuhi sa tao, no, di ba? Material o spiritual. Na mga tao nga wa na lang gid nila huna-huna ang spiritual, sige na lang gid sila sa material. Sige paningkamot, adlaw gabi, pangitag kwarta, negosyo, trabaho, wala na Ginoo. Igsoon sa dihang mamatay ta, di naman nato madala ang kwarta nato dito sa lubnganan. No? Unya biyaan naman nato na. Ang tao pod mga kaigsunan, natural. Kung mag-alagan ka sa Ginoo, dili wa po nagingon ang Ginoo nga ayaw na lang pod og pangita og kwarta. So, ang prinsipyo diha mga kaigsunan, mao ang iyang pagbadlo ngadto sa mga Parisiyo nga ang ilang mga tinguha mga kaigsunan kanang gitawag self-enrichment na lang. Wala na sila magunahuna pa sa gitawag pagpalambo sa ilang relasyon sa Ginoo. No, contented na kay sila sa ilang material nga success. Pero ang gusto sa Ginoo nga ang tao mabuhi sa mga pulong sa Dios. Muna nga matag pulong sa Dios makaigsunan atong ginang gihatagag bili. Ato gitagaan atong kinabuhi. Dayon ayon diha ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong sab nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Sa ato pa mga kaigsunan, ang atong pagkinabuhi di ay mao ni ang pagkinabuhi diha sa pulong. Ang prinsipyo mao, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. No? Seek ye first the kingdom of God. Unahon ginato ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong. Kay ang tanang mga butang unsa man idugang ra na niya. So di gid ta mabalaka makaigsunan kung unahon nato ang Ginoo, alagaran nato ang Ginoo, serbisyuhan nato ang Ginoo, unya ang atong mga trabaho, atong mga negosyo, ang Ginoo nay mo pa nalangin ni ana. No? All these things shall be added. Added na lang na siya makaigsunan. Ngano man kay kanang mga butang idugang na siya, pakapin na lang na sa Ginoo makaigsunan. Kay ang tag-iyas tanang butang mao man gyud ang Ginoo. Kita aning kalibutan na gipiyalan ra man ta sa Ginoo. Di man gyud kita may tag-iya. Mao nang nalipay ta makaigsunan kay gipiyalan ta sa Ginoo, yatagan ta niya sa iyang trust, iyang pagsalig. Unya ang tao makaigsunan nga kinahanglan siya magkinabuhi sa espiritu, unya magkinabuhi pud siya
sa material. Ang material natural na lang na, ang spiritual makaigsunan mo ni atong kumbatihunon matag adlaw. Nga kita magkinabuhi kita sa spiritual, sa espirituhanon nga pagkinabuhi adlaw-adlaw, no? Kay basin malimot ta makaigsunan. Tagaan tas Ginoo tumang panalangin, tumang material nga panalangin, usahay makaigsunan makapalimot sab sa Ginoo. Labi na kung kanang makulangan na ta sa kanang gitawag og panahon. Nagugol na nato atong panahon diha sa atong mga material. Wala na nato mabudgeti usahay. Sa kabisi wala dili na nato mabudgetan ang Ginoo mga kaigsunan. Muna nga when we study the word, our lives are transformed by His goodness, charmed by His love, amazed by His grace, and satisfied by His presence. Kung atong tun-an ang iyang mga pulong igsoon. The same power of God's creating word is found in His written word, no? The Bible. Ang Ginoo makaigsoon tuo magita kanunay nga naa ni siya gitawag power, God's creating power diha sa nga nasulat diha sa balaang kasulatan, no? Kung maghisgotag creating power sa Ginoo kanang ihang natural nga gihimo mga kaigsunan. Pag-create niya sa kalibutan, gihimo niya ang tanan nga mga elemento nga naa sa kalibutan, no? In 6 literal days, pagka 7 ipahulay siya, iyang gihimo na tanan. Unya masayra na to na pinaagi sa Bible, dili dito sa science mga kaigsunan. Kay ang science wa man magtudlo nga there is a creator. Ang ilang gitudlo is the process of evolution man. Pero ang Bible nagklaro gyud nga from creation, gikan sa creation, ang Biblia makaigsunan nagtudlo nga there is the power of God's creating creator. Unya ang balang espiritu, the Holy Spirit can make a new creation from us, no? Gikan nato ang balaang espiritu makahimo siya og bag-o nga binuhat. Bag-o nga naman kay kita nga naulipon sa sala, kita nga himong dautan. Unya grabe ang atong pagkadautan. Naulipon ta sa sala. Nya sa diha nga kita mga kaigsunan mopailalom sa gahom sa balaang espiritu, ang atong kinabuhi unsa mausab. Nya ang balaang espiritu mag-usab sad sa mga tao sa atong palibot. Sa diha nga sila makasabot sa mga balaang kasulatan, mausab sa sila mga kaigsunan, no? Ingon ana ang dagan sa kinabuhi. Kung tanaw nato si Filipi ug ang eunuko, ang Holy Spirit mo dako kay role atong panahon na. Ngano man? Tungod kay ang Holy Spirit mao'y nagtudlo ni Filipi, ingon ang Holy Spirit, Filipi, nay usa ka tawo didto nga eunuko nga naggusto siya, nagbasa siya sa pulong sa kasulatan sa basahon ni Isaias, pero dili siya makasabot. Adtua dito og tudloi siya. Igsuon si Filipi gitudluan sa espiritu nga naay kandidato dito, naay kuan dito kanang Bible student dito. Adtua to dito kay nagbasa siya pero di siya kasabot. So adtua tong Bible student, tudloi siya. Si Filipi makaigsunan, wala siya naglangag higayon, iyang giadto, iyang gi tapdan, no? Gikan sa katong eunuko nagsakay siyang kalisa kay mauli na gikan sa Jerusalem, mauli na ngadto sa iyang dapit sa Ethiopia. Unya naninguha siya nga makasabot gyud. Samtang dias dala nagbasa-basa siya kalingaw. Niabot si Filipi, tapad niya. Nya, sir, unsa may akong ikatabang nimo? Gusto kong makatabang nimo aron pwede ba nga mo tabang ko nimo o pag pasabot anang mga pulong nga imong gibasa? Ingon ang eunuko, oh sige, lipay kay ko nga naa ka. Gusto kong naay mo tudlo nako ani. Mo tong gitudloan sa Filipi.
Gitabangan siyang Pilipi, ingnan siya nga okay mao ni. Ayun niya sa diha nga nakasabot na gid siya. Nag-agi sila sa tubig sa may suba. Ingon ang eunuko, okay, ipahunong sa na ang kalisa. Ya, imagino nimo daghan kay siya sakop god kay dako man to siya posisyon, dako man to ranggo. Eunuko man siya. Sinaligan man siya sa hari dito sa Ethiopia. Anya ang nahitabo, ninaog sila ni Pilipi dito sa tubig og midawat siya ni Kristo og nidawat siya sa santos nga bautismo. Igsoon, ang Holy Spirit mutudlo na to nga oy, to ay mga Bible student dito, to ay mga kuan dito, interesado dito, adtuan ninyo. Kita po iyang suguon ron, kita ay mga modern Pilipi mga kaigsunan. Kita ay mga moderno nga Pilipi nga suguon sa Dios para nga maabot sa mensahe kining mga tawhana, makapangalagad sab sila. Oh. Unsa may what can we do with it? Making the most of its benefits. The Bible has full benefits. Daghang mga benefits ang Bible diha sa atong kinabuhi igsoon. Unsa may mga beneficious Bible nga atong makuha? Una ani ang 2 Pedro 1:4. Whereby we are given unto us exceeding great and precious promise, that by this ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Unsay giingon mga kaigsunan? Kita kuno sa 2 Pedro 1:4 mahimo tang ang promise sa Ginoo mahimo tang partakers of the divine nature. Ang tumong dai sa atong pagalagad mga kaigsunan mao dai nga maka partake ta, maka saluta o maka partake ta sa kinaiya sa Ginoo, no? Kana makaambit ta sa pagkabalaan diha sa Ginoo. So dili gyud ingon nga ang atong tumong sa atong pagsimba makaigsunan sa atong pag-alagad, dili ingon nga tumong na to makaigsunan nga dili ta mahimong balaan, no? Ingon nga gasimba-simba lang ta kay gwapo atong simbahan. So dili ni siya pagapuhay og simbahan igsoon. Dili ni ingon nga pasikatay. Dili ni ingon nga kanang pabraytay diha sa sulod sa simbahan. Nga usahay mga backslide lang ta tungod kay maglibog ta og kinsay bright na to diha. Igsoon dili. Ang gikinahanglan diay nga kita maunsa ta mahimong umalambit sa balaanong kinaiya sa Dios. Kanang balaanong kinaiya makaigsunan importante kay na. Niya kanang maka-iskapar ta, makaikyas ta sa corruption that is in the world through lust, no? Kanang dili ta mahitumpawak sa gitawag nga pagkadunot nining kalibutan na pinaagi sa mga pangibog. Munay gusto sa Ginoo nga mahitabo sa atong kinabuhi igsoon. Nga mahimo tang umalambit sa iyang balaan nga kinaiya. Sa Santiago 1:21, wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls. Mga pinangga ko nga mga kaigsunan. Unsay gingon? Lay apart all filthiness. Isalikway ang mga pagkahugaw, ang superfluity, wala na kinahanglana nga pagkabugoy mga kaigsunan kaning naughtiness. And receive with meekness the engrafted word. Kaning dawato nato sa mapainubsanon ang gisumpay, kanang engrafted makaigsunan, di ba? Nang gikan mo na siya sa pulo nga grafted. Kanang mga kahoy nga gagmay pa atong gipang grafted mga kaigsunan, gipang dugtong na to, gipang sumpay na to, no? Gusto tag durian nga dali ra mamunga, atong i-engraft. Gusto ta og lansones nga tamis o nga mutamis gyud siya og daghang bunga. Atong i-engraft makaigsunan mo na ang gibuhat sa Ginoo. Iyang
ingraft ang ihang pulong nga makahimo kanato sa pagluwas sa atong mga kalag. Unsa pa? Sa buhat 20:22, it gives us an inheritance among the sanctified. Tiaw mo na mga kaigsoon, pagkanindot kayo. Gusto sa Dios nga kita makaunsa, makaangkon og panulundon. Matud pa niya diha sa buhat 20:32, and now, brethren, I commend you to God and to the word of His grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. Mga igsoon, ako mong itugyan sa Ginoo og diha sa iya mga pulong sa grasya nga makahimo sa paglig-on ninyo og makahatag ninyo sa mga panulundon uban sa mga balaan. So kita makaigsunan naa gyud tay espesyal kaayo nga panalangin nga gipromise sa Ginoo. Kini lang pagka inheritor mga kaigsunan, inheritor, no? Mahimo tang manununod, no? Kauban sa mga balaan. Kanya lig-onon ta sa Ginoo, tabangan ta sa Ginoo, dili ta pasagdan sa Ginoo. Hatagan ta sa Ginoo og kalipay, grasya, og lig-unon ta niya aron makasugakod ta og makadawat ta niyanang panulundon nga mao ang pagkamatarong diha sa atubangan sa Ginoo. Sa ikaduhang Timoteo 3:15-17, it makes us wise, perfect, and ready for every good work. Mahimo ta nga perfect, wise, perfect, and ready for every good work. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. That the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Sa child of God, kita day mga anak sa Dios. Amen. Anak sa Ginoo ta mga kaigsunan. Nya kini bitaw nga mga born Adventist, born Christian. So it's a privilege mga kaigsunan nga himo tang born Christian nga nag-anak kita na natawag kita nga mga magtotoo. Ang atong mga ginikanan magtotoo na. Pero how about those converted lang? Na-convert sila, dagko na. Unsa may ilang buhaton mga kaigsunan, kauban ining kay ang gingon sa Ginoo diri sa 2 Timothy 3:15 nagyon diha, gikan sa imong pagkabata na imo nang nahibaluan ang balaang kasulatan nga makapahimo kanimo nga makinaadmanon sa kaluwasan. Pinaagis pagtuo diha kang Hesukristo. So kini ato mga kabataan ato magining gitrain, ato magining gitudloan unsay mga pulong sa Ginoo mo na nga sama kang Timothy. Ang iyang inahan, ang iyang ginikanan nagtudlo niya ngadto sa gikan pa sa iyang pagkabata, gitrain na siya sa balaang kasulatan. Kaya nga naman, kaya nahuna-huna sa ginikanan, mao maginitrabaho sa ginikanan, pag-train sa mga bata, aron sila makabaton sad og kaluwasan. Unya mamahingpit sad ang ilang pagkinabuhi diha sa tubangan sa Dios. Unya makabaton sila, ma-equip sila sa tanan nga mga maayong buhat. Mao na mga kaigsunan pagkanindot jud. Unya katong dili born Christian, born Adventist. Sa atong himuon. Ang atong himuon mga kaigsunan, kanto nilang gitambag nga magtuon ta sa Biblia adlaw-adlaw. Magtuon ta, read your Bible every day. Atong basahon ang Biblia kada adlaw. Kay aron nga ang ato pod nga pagtuo magakalig-on. Ang atong pagtuo kalig-on mga kaigsunan. Unya makabaton sa ta og daghang kaalam nga langit nun, kaalam sa kaluwasan. Kung kada adlaw ta magbasa, kada adlaw ta magtuon, kada adlaw nato gisusi ang balaang kasulatan, no? Magbasa ta kanunay bisag one verse lang, one text, or kanang gitawag nila one chapter a day, basa ta. Unya ang atong tumong ana nga gusto kita nga makabasa, unya makasabot
gusto punta nga ang atong masabtan ma-apply po nato sa atong kinabuhi. Mao na makaigsunan, no? Dayon na po uban nga mga simbahan nga bilib ko aning ubang mga simbahan nindot sa kaayo kay ilang mga membro, ang ilang mga batanon, ilang pong tudluan palaw sa iway naa sila before manguli na gitawag og memory verse matag usa. Na po uban nga moingon nga okay ang atong memory verse karon kuan tanan nga word nga letter nga nagsugod o word nga nagsugod og letter E. Ya, so si mana na pod letter B. So si mana na pod letter C. Ana, then mas mudaghan ang mga pagtulon-an nga masabtan sa mga kaigsunan. Daghang mapugos gyud ta og tuon sa Biblia. Mapugos gyud ta og kanang gitawag og basa sa Biblia kay kanang naatay program nga pagbasa sa Biblia pinagis pag memory verse. Nya sa 2 Timothy 3:16 usig ingon. Kanang gitawag og doctrine, no? Doktrina. Ang doktrina makaigsunan. Unsa man ang mga pulong sa Dios? Maghatag ni nato makaigsunan og mga pagtulun-an. Sa 2 Timothy 3:16, di ba? Ang Bible magdala nato ngadto sa kaluwasan. Mag-reproof nato. Sa ato pa i-expose niya ang atong mga kapakyasan. Unya magkoreksyon nato. Iyang kuanon ang atong mga sala. I-change niya ang atong mga mistakes. Unya mag-instruct nato. Nagaantag instruction sa Ginoo, no? Aron nga mamatarong kita. Muna ang role sa balaang kasulatan makaigsunan. Doktrinal, magtudlo nato sa kamatuoran aron makabalota kung unsay sayop ug unsay sakto. Unya magbadlong nato kung unsay sala badlongon, maingon gyud ang Biblia nga ayaw ana kay sala na. Nya kanang magkoreksyon nato aron ma-change nato ang atong pagkinabuhi. Unya kanang mag-instruct nato. Instruksyonan ta nga ayaw ana. Mo ni himua aron mamatarong ka. So muna ang Biblia makaigsunan. Believing in its promise. Ang promise sa Ginoo, promises in the Bible confirm that God cares for our physical and spiritual needs. No? Mga promises Ginoo makaigsunan peting nindota kaayo. Kay ga-confirm nga ang Ginoo nag-atiman sa atong mga unsa gikinahanglan, physical ug spiritual. So dili ta maguol, dili ta mabalaka tong mga paginahanglan kay ang Ginoo makaigsunan nagaatiman siya. Kana lang ingon niya diya sa Deuteronomio. Ingon siya nga walay bisan unsang sakita nga akong ipadala ngadto sa mga Ehiptohanon nga akong ipadala kanimo karon. Kung ikaw magbatinumanon sa akong mga kasuguan ug magatuma ni ana, magasunod ni ana, walay bisan unsang sakita nga akong ipadala ngadto sa Ehiptohanon nga akong ipadala diha nimo. So kining ato karong panahon pandemic COVID, no? So di ta mabalaan ka basta magbatinumanon lang ta sa mga sugo sa Ginoo, walay mga sakit nga moabot ug modangat nato mga kaigsunan. So muna diha ang pagkanindot yun kayo sa mga saad sa Ginoo. Nya katong atong gibasa ganina, atong gisulti ganina, seek ye first the kingdom of God and His righteousness shall be added unto you. Kana makaigsunan ug unahon lang ginato ang Ginoo, dili gyud ta mapakyas, dili kita makulangan sa atong mga panginahanglan. Unya matod pa dinhi makaigsunan, kinahanglan nga ang iyang mga saad is not unconditional. Conditional ang iyang saad makaigsunan. The lack of faith may annul them. Kung kulang tag pagtuo, katong iyang mga saad wa gito, di gito magpulos, no? Nagaingon dia sa Hebrew 4:2, for unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. So ang gospel day makaigsunan giwali sa tanan, sa mga Grego, sa mga Hintil, kanato sab karon giwali. Dayon ang pulong sa Ginoo makaigsunan giwali ngadto nila, wala nagpulos nganuman kay wala man usa sa mga katarungan nga wa magpulos tungod kay wa man nila tuohi. Kaduha,
wala nila sunda. Kung gituhan magaling nila pero wa gid nila sunda makaigsunan, wala tumana. Ang mga pagtulun-an nga gitudlo sa Ginoo wala tumana. Mo na nga wa gihapon magpulos. Wala kinabuhi. So wala magpulos. Tungod kay nganuman adunay dako nga pakyas kung kita igo lang maminaw makaigsunan unya di po nato sundon og tumanon. Sa laktod wa nato tuhi. So mo na makaigsunan. The blessing of God's promises become ours when we proclaim them by faith and believe they are true because Christ is always faithful. Faithful. So, kini makaigsunan ang mga promises sa Ginoo, mga saad i-bless niya kung unsa atong ipaambit uban ang pagtuo ngadto kanila o niya ato pong tuuhan nga ang Dios makaigsunan nga nagsaad dili gid siya unsa magbakak, dili gid siya magpakyas. Iyag yung tumanon kay Ginoo man siya. Sharing it, matud pa rin makaigsunan. Sa Isaiah 50 versikulo 4, kaya the Lord God hath given me tongue of the learned, and that they should know how to speak a word in season to him that is weary. He wakeneth morning by morning, he wakeneth mine ear to hear as the learned. Ang Ginoo magkaigsunan hatag siya og dila nga makasulti ta sa mga dila sa manggialamon. So kita makaigsunan di ta maguol bisan pa og dili kay ta wala kayo di kay ta habog og mga naeskwelahan. Pero ang atong pagbutyag, ang atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo, tagaan ta sa Ginoo og dila sa sama sa mga manggialamon. Nga ining paminaw sa mga nakadungog sila mabukas ang ilang hunahuna, mabukas ang ilang kasing-kasing kay ang atong ipamulong dili gikan nato kundi gikan sa balang Espiritu Santo. Mao nay nindot kaayo mga pinangga nga mga kaigsunan. Dayon tagaan po ta niya igdulungog kanang pulong nga makasulti ta sa insakto nga sitwasyon, sa insakto nga panahon ngadto sa mga nagmasulubon. No? Kaya naamag yung mga kaigsunan natong nagmasulubon. So dili man gyud nato na ingon ta nga diretsuhon no. Kita nato ang sitwasyon nga naa siya sa kagulanan. So kana makaigsunan og Bible student nato nang nagmagulanon. So ato sa siyang kung nag-Bible study ta niya makaigsunan di sa ginato ingon nga direktahon sa ginato siya nga ato siyang walihan makaigsunan og impierno o unsa diha, pero ang ato magay sa sitwasyon atong i-comfort sa siya sa diyang maulian na siya makaigsunan, maay na ang iyang paminaw na ulian na stable na ang iyang kahimtang sa iyang kasing-kasing, diha na dayon nato i balik na pod ang ato nga mga pagtuon ngadto kaniya sa gitawag nato nga insakto nga pagtuon, pagpakaon sa mga pulong sa Dios. So ingana mga kaigsunan no, tagaan tas Ginoo og unsa kaalam nga makamauta musulti sa insakto nga higayon o insakto nga sitwasyon. Unya tagaan punta niya og igdulungog nga makapamati punta makaigsunan sama pod sa mga manggialamon. Nga naman, it's the work of the Holy Spirit. Kita makaigsunan ug magpakontrol lang ta sa Holy Spirit, dili ta magpakontrol sa atong kaugalingon nga emosyon. Holy Spirit lang gyud ang mo-control nato, then the Holy Spirit will guide us, will instruct us, will teach us kung unsa ang dapat natong himuon in that particular situation. So God's awaken our ears and give us wisdom when we study the Bible in a daily basis. Kung matag adlaw di ay mga kaigsunan magtuon tas Biblia, unsa ang gisaad sa Ginoo? Awaken our ears. Iyahang pukawon ang atong mga igdulungog. No? He also give us tongue of the learned. Tagaan po tayo dila sa mga manggialamon nga maayta mosulti. No? Mabansay ang atong dila makaigsunan nga sa diha nga kita magpagamit sa balang Espiritu Santo, ang atong dila makaigsunan makamaon na ni siya
musulti sama sa sinultian sa mga manggialamon. So we can share the good news with others. Mao na siya makaigsunan. Muna nga ang spiritual gifts na to ato laning siyang i-exercise, ato lang ni siyang palambuon jud. Then mag-improve ni siyang mag-improve sama sa negosyante makaigsunan, pero meron niyang negosyo, gamay pa kayang kapital, pagka dugay-dugay nga ni success ang iyang negosyo, ni dako ang iyang negosyo, hangtod nga ni dako mo lang sugilanon ana makaigsunan. Bisan ang the richest man of in the Philippines makaigsunan kini silang Henry C. No? Mga gagmay kay ni sila makaigsunan sa una. Dili kay ni sila ingon nga mga dato gyud. Pero sa diha nga naghinay-hinay makaigsunan, naghinay-hinay ang ilahang mga negosyo, naghinay-hinay lambo, nagkadako hangtod na gyud nga milambo na gyud maayo, ni dako na gyud maayo. Sa pag-alagad po nato sa Ginoo, mga talento nato, hinay-hinay nato nga gamiton. Bisag usaray atong talento ato nang gamiton. Unya ang Ginoo mo panalangin ana nga tagaan kaniya og duha, ang duha mahimong upat, ang upat mahimong 8, ang 8 mahimong 10, ang 10 na pod ang 8 mahimong 16, alam niya 16. Dayon ang 16 mahimo na 30, ana kato na sa 60. Mo times to mga kaigsunan ang ato nga mga blessing, mga panalangin. So di ta mag-uul na kay Ginoo mohatag nato ana. The word of God cannot be locked up in our hearts. And the joy of salvation moves us to make the most of every chance to share its message with those that don't know about it. Unsa day kuno makaigsunan, the word of God cannot be locked up in our hearts. Ang pulong sa Ginoo dili gini ingon nga mapriso lang diha sa atong kasing-kasing. Ang kalipay sa kaluwasan magtulod kanato ngadto sa hatag og pagpaambit ngadto sa mga pulong ngadto sa uban. O na mga kaigsunan ang nakanindot yun kaayo niining ato nga pagpangalagat. Ang Holy Spirit mutabang po nato nga kini nga mga gasa mga kaigsunan, ang kahibalo, ang kaalam, ang atong nasabtan sa mga pulong sa Ginoo ato ning ipaambit ngadto sa uban aron ang uban pod nga mga tawo makabalo pod sila sa kaluwasan o makadawat pod sila sa pagtulun-an nga magdala pod nila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Salamat kaayo mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw og hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan og sa dili pa ta magtapos ako manghiyo sa pag-ampo. Gamhanan ug maluluyon nga Dios ini nga adlaw among gihangyo nga ikaw magpanalangin. Tabangi Ginoo kining among pagtuon sa imong leksyon, amo kining gipangayo nga masabtan namo ni ug amo saning maaplikar sa among kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Amen.